So mga guys, good morning. Ana na punta di sa atong palitanan og kuan, mga gamit sa balay. Tara mga guys, oh, pili lang ko diri mga guys. Dili libutan. Ito mga guys, nangita ko ginamos mga guys. Wa man sila ginamos diri mga guys. Tuwa pa daw sa dagat ng Bulinaw mga guys. Buwat pa ko adig mahon, marakpan ang Bulinaw mga guys. Buwad lang ka siguro mga guys. Buwad na lang siguro nga kanang pinigas atong pangitaon diri mga guys. Basi na ibuwad pinigas. Tinapa gyud atong mapalit ani mga guys. Tinapan lang siguro mga guys itong paliton mga guys. Dari mga guys, so tinapan lang siguro. May salmon, wa may salmon diri mga guys. Palit lang ko pansit canton lang siguro. Pansit canton pero dali ra lutuon. Ug sabon mga guys. Ha? Ngita og sabon ng katong perla gani guys, para puti-puti atong mga naong mga guys ba. Ana ito nung kumayo ni buwad init mga guys, tig-init man gud. Palit ta katong perla bitaw, lami itong perla kay kuan. Ang atong naong mo puti mayo. Yang lawas itong ba? Aga! Thank you for watching mga guys. Thank you. Mga guys mamalita tadi mga guys. Mamalit. Dagang guys lang baligya tadi mga guys. Oh. Dara oh. Patang daghan na ito. Wala tayo kwarta ni ipalit. Di mga guys. Tapos mga sandals mga guys. Oh. Pati ninduta. Thank you. Thank you.